Dito tayo, sister. Kasi yung katakatugan sa sister ka. Tingin lang tag-out. Very sister. Oh, video out. Ya, mauna na. Nahala. Uy, ginoo ko. Ah, kalingaw. Uy. Tanawan ninyo ang video ni Tia. Mauna na ang inyong kuhang mais ay man lagi. Sako ra man lagi na imunda. Be, akong tanawon ko no dagko. Dagko kay tiya, oy. Grabe tiya. Grabe ka tula. Ginoo ko. Dapat ani alcohol. Wow. Hello. Abot ka 35 ana. Gipang kapoy og pinang kuha sa mga mais. Ay, lima, ang kani omra, usana ni kakilo. Mamuro ko siya kabutog 35. Wa na kaabot tinug anay ta. Sa ako ana wa na kaabot 35. Wala daluyang gira siya 15 na kilo. Wala kang inay anak kay lima na po biya dani ha. Wala na kay ato. Arlene. Di na ato na po. Ana, Inay ana na po man ka nang imo hala sige panguha siya. Wala. Dako-dako pa man katog lugar tong ban. Og manubra na ron. Ah, sa bako lang. Ah, pasaanon.